Andam na og maghugas sa tawag atong balde guys kay liguan na ni sa atong mga mahalon nga manok. Disclaimer guys, atong mga worth sa manok dire kay nasa tag 1 million to 5 million depende na lang na siya sa klase. So anyway guys, i-prepare na nako na tanan ang sabon, ang ilang shampoo and everything, na conditioner. Sa baala gini atong mga background music guys. O yun sa man nato ni nga daghan man jud mga alaga dire. So anyway guys, gisugdanan ako ng isa og loblob diha, gitarong ko naglugod guys aron mga tanggal gyud itong buling. Pero bitaw oy mas nakauna paligligo kumpara sa tag-iya ni atong mga alaga. Matik sa kaduwang manok lain tay lublob pud nato na luburan og taman hantod nga mga hurot ng balahibo ani manukan eh. Di guys, kay matingalan na punta daghan na pag mga basher diri nga nganong wala daw gitanggal sa iyang PC. Ako ra man gud nga time og dili ko gusto maglisod no, nganong lisod-lisod man nato sa sarili. Kadali lang guys, paminawas sa ninyong tilaok sa atong manok. Mao na pinaka-struggle na to guys, basta mag-voice over ganita na po na sila, mag-voice over po na sila ilaha. Kung kamo na lang ginintahan sa butana kay murag na lang sila diha og dili na tra mapungga. Matik ko man tagligoan dito sa manok guys, gibalik lang mas tali kay ganiya kay kuha na ko na siya. O di ba naglibog na manok kay uban yo ana ko gikuha nya kay siya gikuha na ko. Ayun na maglibog-libog diha kay kaupat na nito nga manok guys, atong ligoon og luguran og hantod nga mahurot pud gyapon yung balahibo. Aron inigluto nato ani atong tag 5 million nga manok diretso na. Ad-ad na lang daag lamas diha kay ako na bahala ani og kamo na lang puy luto. Di ba dili na punta kay hapit ta mahuman. Umana na ng video ay skip diha. Puslan man ni abot na kadiri nga part so ayon na skip. Di ay mao nito atong mga bagong gitalian no og perti ka mga dito nga manok so ako agi nang gitamon og lumus diha kay aron makatagamtam pud siya ba. Unsay feeling sa manok nga ginasabuan.